Oh, bawa di ka mapalitin si Nina ako. Wa. Aw. Sige, ito ta kay naghuwat ron si ate nimo. Makikita ron si ate nimo malipay to. Unsa din lang ni ate pa? Mura mo. Wa sa ko kay baw kung sa naong ato kay ang tan-aw nako. Murag ako ang naong. Mura sa iya ha. Tara, labas ta. Dali na kay. Dai! Unsa Nak! pa? Dai sagod. Sige, guguklo anong suok kiloon unsa ka man? Ta ko ipailali mo ba? Unsa man pa kisa man ang bata ah? Mabitaw na nga gitawag di ka kay ako nang ipailali mo imo ni siyang itsuon. Suon anak ko pa. Oh, Nanguwag pa juday ka. Ngano karon pa makastorya nga dako nako nga naam day kay anak sa lain. sus, sabi ka ni baw, biya ka nga dugay na kay ko nga gibyudo niya. Siyempre, gidugay naman, wala ko musulti ni mo nga. Idlawon, biya kinang amahanin mo kung sa mga anak nga batang kay nabyudo bitang dugay. Manguwag man gani ng iro nga, hinugas rin kinaon. Ako pagkaha nga, hinugas hindi po kong kinaon. Padugo na jud nimo paoy mo na nimo sekto-sekto kanako nya ikaw day mag-una-unag panguwag. Iba, biya ka nga, yung anak maging ang ako ang style ko na kay sa nga, amahan ko mo na, tural magpunaon lagi ko panguwag kay imbis nga nataw ka ng kalibutan na, diuwagan na na magkadaan. No, nimo nya ka to mag-date bisa kung uya bag strikto-strikto ka imo kung kuyog-kuyogan nga magkuan mi ato. Siyempre, yung anak yun ang ako ang patakaran kay dili ko gusto nga mapunta ka itong lakiha nga uy batasan, hinganan kong buang. Ako sa una, nanguyab ko sa ko ang imong mama sa una, wa ko kahingan o buang sa imong inahan o amahan. Ang akong gihingan lang nila, panggon. Tungod sa ok nimo papariha ra man na oy. Pero nga rin nila. Ah, sige, pag-istorya sa mo dre sa pasakasan ng imong manghod kay luoy kay nagbarog ra niya. Di ko madawat anang bata oy pasudlon na nako diri. Kanong di mo ka makadawat, anak. Kung dili na nimo dawaton nga isip ko sa kamanghod, tabla ra sa niya, wa ko nimo dawatan, isip ko sa kamahan niya, pinangga tawag ka. Aw mo usab no. Ali saka diri. Saka mo diri. Unsa diri pangani mo day? Nasmi. Ano ate? Yes mo. Nababagay kay mong duha inyong pangan. Ah, sige sa dito anak kay ako sang na ko istorya sa. So diri day ali. Malakaw ko. Kay nakoy tum. Niya, nandan nga. Kana si atin mo. Imuha na siyang bantayan kay pasibukan itong tungang niya. Uyab nga way batasan ni nandan kong buwan. Nandan imo na siyang bantayan niya. Mga ri gani, way daing mo ari laki anak. Yung liit niya kore bantayan. Wala ko. Sunti ko ha. Di apasa ko ha. Sige. Sige sa kanan dito kay ipalit ko dito. Sige na ka. At mana na yung mga anak. Oh ali day soy. Nagkadawat lagi din taon. Salamat. Punan pa na kung nagdaghan kayong igsuon. Basta di pa kita o gulait maklalam. Palit ko. Wa man ang baby girl. Asa ka ra? Ay nara na rin gawas. Sus, kasulay-sulay sa iyong bukog. Pagkahumutas kirati na abot ka rin. Hutas po. Sus, timing nga ni kay. Wala iyang amahan. Swerte ko sa ako siniron. Pakat yung pantian na ron. Kikiningar mo kayo kanay kitugay kanay ba nakita. Sus, kung duulon. Baby girl! Baby girl! Baby girl! Baby boys. Kalamian! Diyan mo baby girl. Huwag na kamuha kakita. Sus kalami jud nimo kumuton ngano karon pa makanen he. Kay Bob yan ka baby girl nga. Ang imong amahan perti itong istriktuha. Muna ako sang gipanian. Sa timing kay karon kay lakaw. Sus, makapambor na din tayo baby girl. Kumuta. Asig ka buang dira lingkod sa dira baby boys. Salamat baby girl. Okay. Bob yan. Naunsa naman tani. Di ka nang kasi bunga ra ni sa tong kanang kamingaw gisa so sa baby girl ba. Kamingaw gisa. Oh, mo sa blue so adto ta sa sulod mo kay basta nya makita ta di papa diri do. Oh, mas maayo. Ay,
Asa man? Asa puro siya ng papa ng girl? Puro lusan man mo. Atong itrapo. Tara po, nung dira oy. Itrapo, anong kuan ba? Sahog ba? Limpyo naman ang ano, iwan ko ba trapuhan. Aw, hindi ko limpyo naman ka na. Hindi ko. Aw, hinoon po. Bibir, isa din ang bata, bibir. Aw, sagdain na dira oy, wa na'y buot. Aw, sabi na kong nanay buot. Wala. Okay na. Ayaw ba? Siya oy. Oh, kanina. Ayaw, bibiboy ba? Nandun. Ayaw, bibiboy ba? Kay gilo ka, ayaw maganahan sa dana. Patay, bibiboy la si Papa. Nak! Dali na. Sus mo ang anak! Oh, patay juga. Nak! Asa mo? Huwag man yung bintana. Pan, baby girl? Wala patay si Papa. Uy, pa! Nak! Tibo ang anak. Uy! Saan okay mo niya? Oh, saan yung mga muna nasok? Aw, nagkuhan-kuhan naman na siya dira. Ang nga Pero nila. ni balik man ka. Limta na kong kwarta anak nga. Mapalit ko pula po na. Sus palawbo ka, jud ni mo, oy. Ay, asa mo ito ako? Kwarta na din nila. Wala, oy, pagdali. Huwag ka kabantay sa kong kwarta. Wala. Saan sa mong... Saan ba itong bustang di ay? Saan ginito ko na?